Hello guys, majong adlaw na tong tanan. So karong adlaw guys, adlawng Lunes na pod. Back to school na naman. So karong adlaw pod guys, unsa mulakaw na dayo ko. Ay, Ginoo ko. Di lagi mo hilak be. Muli ramang gus mama. Nabito mo tawag bitaw ko. Nabito maali cellphone mo tawag ko. Lablaba mo dali. Ang mga gamit pang-ampingi ha, mga wa na. Coba. Coba na kay mama ut ka mo school. Labang kang mama. Pagkumot ko be. Bago ko be. Babay na. Mutawag ra lagi si mama, mutawag ra. Nandito nga dami pare mo kukuha mga mutawag. Wa, kay wa may kadyo signal. Mamay na kay mag-ates ang nila katirag mo kukukredit. Bye guys. Bye. Wawa man na mong baby. Hindi na mag-cry. Uy, mag-work si mama. Tuman mag-work. Mag-work si mama, no? Para, nasa ipapalit ni baby, naguli ni mama. Na, si mama Ali man. O si mami Tiri, o si nanay. Sila maoy magsundo ni mo sa school. Ayun na, cry. Lagi kay mo kahilak si mama. Ayun na ba kay, halam ka maot, ba dyan na maghilak-hilak biya. Look, na maot lagi sa kulot. Naguli ni mama kay, kuwan be, sa birthday ni mama be, di ko muli be ha. Sorry. Di good. Pa ko sure ha. Magtawag ramas mama, video call ramas. Bago lalagi. Bago nagsingot. Di naman bago bibi lagi bi. Bago naman naging daga bi. Ha? Daga na ka be? Mutawag na si mama na nimo. O mutawag si papa ni mo yung napapapagpada. Karong si mama di na mag-work. Karong mag-uban-uban naming mama permi. Ha? Munsa kang papa? Kinanglan si mama mag-work kay kuan di kapoy na mag-vlog bi kay wa naka-joy. Kaya naka-joy kuan bi. Ma, si mama di kay ang kwarta kay Duhana. Ha? Ang kwarta ni mama di kay Duhana. Ay duha na wa ni kwartas mamali. No, Ha? no. Hala. Hindi nga naman dahil wa ni kwartas mamali. Nagsudan. Ano sudan ko mo kay basta ang bibilad. Mga tagamas mama. Ha? Di magsigig fried chicken. Uy, kay makadaot. Kabang itin sig fried chicken, bi. Ang kabag iti. No? May magsig
kasi manok ba? Hindi na mo cry. Ugma ihatod kang mama sa school, pero inigsundo, di na si mama magsundo ha. Si Mama Ali or si Ate Vicky. Diya, og kisay magsundo nimo bitudlo sa imong room ha. Adto ka magpahatod sa imong room ha. Ayun, nag-cry lagi. Kay kuan. Makadaot sa naong. Gusto mo ko ikaw. Ha? Ang gusto ko ikaw. Hindi kayo ma-work. Mas mama. Tempo. Hindi lagi kayo mo video call ra lagi ko. Tawag ra ko. Tawag ra ko. Ayun, nagigilak. Adi ra ko ganahan. Di makasabot. Di na lagi ko mo uli. O di, sige kag hilak ka. Gusto kag mawa nas mamahangtod-hangtod. Kasi nagigilak na. Unda nga na namang hilak. Hindi ka gusto mawa sa mama. Sleep na kay mo. Kuha na ugma. Sa'yo pag mata ugma. Good night na. Good night, Ma. Good night, guys. Good night, Lixian. Di na nitawag og baby kay grade 1 naman. Good night, Lixian. Love you. I love you sa mama, be. Love you, Ma. Love you. Good night. Oh, close eyes na. Hindi na mag-cry. Close eyes. Close eyes. Close eyes. Close eyes na. Hindi na mag-cry-cry. Kaya makamaot. Bye, guys. Good night. Hi, guys. I'm here in De La Paz. Way entrance niya? May bayad. Di may magkatits man. Chat out. Lugsot ako masip ko na kami. Dire ko dire. Ito ka dito.